Hi, simrang hilin eh. Hi, good morning. Madung buntag, Domingo dayron. Gabi, wako ka vlog pagabot ta tay kay gabi ina. Diyan na sa tay dia, tay, madung buntag tay. Ja, agi mong kamusta magi mong check up tay? Ay, mga doktor transplant lagi ko no. Ja, ano sa schedule na pod? Wow, paris dal mga mata diri. Ala, gito ko nung mata, palas lang kunog matas iring kay way sakit. Bitaw sa tay na sa mga tambalaghan. Ja, kuan. Kadang na ay ang kami rin nabilin pila kadlaw, ingaw-ingaw mi kay si Aliana wadiha, si nanay wad silang tanan wadiha, si Bramiwa, si Tiri parang sarapod mo gawas. Mo nang magmingaw di mi dani may kuan, may kaabas nang ka si tatay gani mo di magtambasan bisag mag-uwal ani gyapon na para karon sa jo. Kay pangatos maribuhok, kuan pud magdagdudanan, basig nakada sa dagdudanas maribuhok, basig di panta siguro muli. Kay di man dudanan may kamingawan. Wala may labay. Ang mga iro pod, mura pag nangahungog. Kabang mong sighilak. Kita asos bidyong tiri gabi nga mga iro pod pag-abot da. Muragi. Kabuang pod sila gawas nanay. Da karon na napos na tay balik na pod miss normal dalis Aliana, hapos Aliana tay. Good. Ak Aliana pagmuto labaw ko na pod Aliana sig-tuzak kuno gusto na kuno pagmuli. Baklay ko siya kinahinay. Ah, baklay kuno ginahinay ni ay. Murah. Dis Aliana din pwede masamot og mga ginahan da sa Manila. Saan ka tunin tag madula magpaduong pa. Ni uli inda dana. Uli pa ni maabot mi nagmuuli na. Nas kabang na kay mo malay partner ka sa tay, nas kabang pa aw panda patungod-tungod pung tatay. Mo nang mga iro mga wasas tatay sinanay mag-iro mga buang pag-apil. Nas nanay dia na nagkuan matang tatay. Nay, ingnan din na nay. Patu alas 6, alas 9, alas 12. Halaga din mo asos mo to alas Buntag alas 6, alas 9. alas bis Alas buntag. 12. Asos to May kapalis. kagabi ina pod. May kapalis, alas Di 3. na sakit ay. Kasi ko no. Ha? Para man hypersus man, mamarinig pa to sa oras ka dumaluan. Hypersus Ko man di pa dadon. Ha? Hindi mo to sa magtabako. Hindi mo tabako, lasubod mo. A few moments later. Ano po sa Lianas bay og siliksian. Nailin! Ah, Love you, Nailin. gimingaw ka na wa. Humingaw. Ano di ka ganahan sa Maribo? Ganahan man. Di ano nilimang ka? Ha? Hmm? Di mo ka makatug na to, di sa Lianas diya, di mo nga Nawas balik na na dato, pag Nailin. normal. Di na sa Lianas siliksian. Nailin, nasanay dato, Nailin. Hamos na nay. Tapos, nasanay dato gapon, Nailin. Nalis gapon dos Maribo, mobalik pa kayo to di na. Ha? Balik pa ka di na. Na. Di na ka mabang tatay nagbalik ni tatay nanay. Balik. Uban ka? Hindi mo ka matugid to. Natuog man. Nganong di man ka mahamutan dito? Iyak ka, hindi ka mawa ka na ng brush. Wa ano bras. Nganong di man ka matog dito sila. Ganahan ka sila de. Ganahan. Nganong may makaguli. Amang kumuingog maul, amang kumuingon dato, Nailin. Ingkag muli nakabagbaklay ka. Hingin kuno ka. Wa. Gimingal kuno ka anong kang kolroy. Gimingal kang kolroy wa. Wa. Ingkag gimingaw kang kolroy. Ha? Diyan kay mabalik mo sa tayo sinanay, mabalik pa ka. Hmm. O ganira kay Belen. Hmm. Kayo. Nanagi mong mama. Nanang ma, kamusta na ma? Di anak ko karon nahilin nga ba? Din ako kang nanahilin nga ba, ma? Di anak ko sa Liana. Sa mutang lagi. Nanahilin. Ikaw pa, saan ka? Hi pa kasi mong papa. Pag ako nahilin, lula ba daho? Nanahilin, nanahilin. Siliksyan sa. Sa'yo mo. Sige, siliksyan. Sige na, hi. Sa lula niya. Hi, Lul. Hi, pa. Hi, Lula. Kasi nga siya mong lula. Lola Mer. Wala kayo ng lola. Merlinda ng lula. Mong papa, kasi nga siya papa. Kasi nga siya papa. Pabalistir. Ah, pabalistir ko. Ikaw, day. Hi kasi mong mama. Sige na, ano nang kankaon?
Hi sa si Mamali, di na ko sa kawalan ng hilin. Ano man na? Halilap ko na usap. Nagtagak na pod, nagtagak. Inig mo ma. Ma! Halagod ka inya na. Nas, diksiyaan mo nilhig. Nagtagak sa ilya na kuan. Cupcake. Bitaw, diyan na, mga katong nagsubaybay sa mong video, diyan na si Deliana sa bahay, balik na mas normal, pero sunod adlaw na po din sila. Balik na po din si Aliana, kaya di mo nimo bigibilin. At na po din maribok, sunod adlaw, di ko sunod sikap ni tatay, kaya sikap pang sa tayo balik. Di mo may magdibilin. O di, may magdiuban. Ikaw. Ha? Di mo ka po dibilin, mo ban mo ka. Sinta? Ikaw. Ikaw. Oh. Bibilin ka niya na. A few moments later. Salamat dul ha. Pagkatulog pagkuha ni tatay, ni nanay. Ang sakripisyo dito sa atong ginikanan. Salamat sa pagkatulog pagkuha ni nanay, ni Aliana, ni Purami, pag dito pag... Salamat, Rex. Salamat, Rex, sa pagkatulog pagkuha ni nanay. Sa ba to? Uy, ito pa yan. Ay, taka yan. Uy, sa padan. Ano sa padan, di murag maestra. Sa habanan. Das Zuli, Mama Zuli, murag maestra, nay, no? No, nay. Nay. Manguli na po na sila. Kaya ang ilang obligasyon na to ng mga... Tapos na ito, ah. Maraming nga oras na nay na. Balik pa na. Mabalik pa na. Nagis dito pa. Ano sila dara ko na. Na, asmana Zul ha. Salamat Zul ha. Amping mo sa biyahe Zul eh. Kana ikaw iba na ikaw. Salamat pud kato sa mga paglantaw-lantaw na nilang nanay kanon. Kapalaway paglantaw. Lantaw, ano mo na sa tay? Man mo. Hindi. Basta lantawon, makalantaw po ko, lantawon. Lindag Zul eh. Hindi mo naglindag Zul. Di ko na na. Bye-bye! Si nanay, kabanan na po si nanay. Pabanan naman si nanay. Kapan ka na? Ikaw. Kay, paban lagi. Ikaw may magatimang tatay. Mo ba naglubos na Eric? Okay. Ano mo to? Ano? Balik ka, sa balik. Nagbalik-balik, mabalik mo si Julie ni ka. Kuan? Wala okay ba sa kabalik? Nana. Balik man ko nga magdi mo balik. Hindi daw makatangkuhan to ha. Ha? Mahal lagi. Bye-bye mga 016. Ang sinanay ka ka ba nos nanay dalawa. Hello. Matay mo kay tan din mo ro buhat kuno. Ay ba nang maitot? Idang pagbuot. Hoy, panawag mo ini kabot. Oh, ang message mo nangabot na mo. Bye-bye, Ampeng. Hi, good morning. Ako na pud ni si Marangilin. Madjong adlaw. Madjong udto og buntag, madjong buntag bitaw og udto, madjong udto og hapon, madjong hapon pud. Kamusta na mo tanan? Katong nagsubaybay sa hang video. Pasalamat ko ninyo nga bisag nga naghang video na nagsunod. Way saw ang pero katurang mga tao mga malumong kasing-kasing nagpirmig tanaw sang video, daghang salamat ninyo sa pagtanaw sang video. Ug katong mga nila ni Rasmire nga nagsubaybay kanunay sang video, salamat ma'am. Natuan ta maguban ng Ginoo ninyo pirmi. Ug katong sa Japan ni Madam Lilian, kay ba ko madam nga gimuna na diaras kambaha. Salamat kazo sa imong pagpirmi isang kuan pajag. Salamat jud nimo sa imong kabuotan, sa imong kagwapa. Daghang salamat. Ikaw pirmi mo comment sa hang kuan. Nalipay jud ko bisag nara ka sa jo pero muna ras jud kay do kasing-kasing. Salamat kaadto. Mo lagi inis bye kay wa sa tay sinanay. Ako may nabilin dani. Masigugma manguli na to sila. Kita-kita lamang sa sang vlog manguli na. Karon nagpasalamat po ko kay dining order nagsuman. Magun laman na maka palit ko ginamos kay wa na mo order sang suman panagsara himalagaling karon dining order kay napay-birth ito sa hingagaw ug katong lumpia wala din nag-order sang lumpia nga pagdilaman mahalag wa order basta dako sa bay kanunay askil mo nang karon
panagsara po ko maka video kay among silingan rin na hungag pud. Pikas ug pikas magpatugtog dapit sa ubos, to dapit sa ibabaw. Sa pikas pud magpatugtog mo nang panagsara jud ko kawat-kawat sa dinihang istorya ginagmay. Kay lisod pod, di ba ko kay ba mo edit karabit hang vlog way edit bahala tong mga taong naglantos sang vlog nga way edit. Naras ganahan mo tanaw sang vlog, basta kanang vlog way edit kay di ko ka mao mo edit, di ko ka kita. Naglisod galing po ko danihang video karon kay wa po ko tripod, kay ako tripod natag ni purami naguba man. Manang karon kita laman ta ug siyang may murong adlaw. Kay mo lagi to kanang nani-order na hawg kanang suman pilit. Pasalamat jud ko nimuan nga nag-order ka. Kita lamantaan. Unjay naghatod na sang kuan, hatod na ning imong order. Da. Happy birthday na mas nag-birthday. Ja. Karon di ay mori adlaw dero nung beer, pero wa ko kay baw og walay edad. Kinsat ko nga tinili nga nangamusta ko ninjag. Tawagig mo manong beer lin kay birthday ro ni Ja. Ang gitawagas manong beer abot mo tubag basig busy. Happy birthday la manong. Ito kabalakas yung sitwasyon karon nito ni ate, masalbar lagi ta. Dili kita pasagdas Ginoo, kalas Ginoo gihapon ta nga maulian ra ka. Mo na ing sa tinili na ho, pagsaat nga birthday ra bonos yung manunglin, dan sa amling birthday nga bawala ako di pud katugbong sa ani mutos nang nili nga hatdan sinong ber og bandos. Kay basig panuhot. Hapag inasanayon sa basig mahatdag bandos sinong ber ugma, hapitan hag bandos sinong bers ila. Kay siya tinili ko no July 6 pa kung sa makagawas. Pasalamat ganin sa isang anak pang maestra na nguli may nagatiman mo nung beer mo na nga ampulam tas Ginoo nga hatagang nga tagabaskog maulian dali kanong kay di ka masagdas Ginoo na po kay nang pagigipangtik nga mga tambal nga ato lamang palabig kagaw relax laman diha kay kabuyon balitas Ginoo di palagita hipuson bitaw. Ampo lamang kanunay dihanong kay bawa man kuno nga nagampo ra ka kanunay sa sitwasyon si ate nilipod ka-survive lagi mo kay pasagdas Ginoo. Magpasalamat na ko ni Julie kay nasday gihatag na nga mga kuan kanini Magpasalamat ko dagos tag-ida dani si Julie may gahatag na dinigdan sa gabi. Kang ma'am kinsa to? Ma'am Nurli sa to. Di ko kahilwas. Basta kay kailan na mo sa mo. Okay siya naghatag ani si Julie na kay baw din Ato lamang kung Julie magpasalamat. Mama Julie kay mo may nagdangan Dan salamat sa imong kabuutan. Tagaan ko nimo mga dress na. Pasalamat ko lang Mama Julie kasi may kadalan ni sakripisyo para na dan salamat sa naghatag dani. Mga utang sa ko sa tuingan kay nakalipat ko sa ingan Julie sa naghatag. Nakalipat ko sa tuingan sa naghatag dani. Mutana pa ko kinsa to motong dengan salamat nindo Mama Julie og Eric. Salamat ko sa pagkuan nas tatay. Dapo ko dia